Nak, ngano ikaw pa man ang ikuhan, nak. Lagi ko na una, gibadlungan man. Te, paghilom ba? Kalagon lagi ka unyang gabi lagi ah. Muli labi ha! Asi babat to diri ha! Jangan man! Ay, salamat! Wayo ta mabsan! Tabang! Tabang! Sige na love, dagkuti na. Nak, miss na kay ka na mo. Okay ra na love, kaya nihimutang na itong anak karon. Mauna! Badlungon ang god! Na, unsa ba ni ron? Imbis managkot mi sa mong anak. Ang saba naman ni noon. Di mo tama anak kung di badlungon! Ayaw po sabi mong Apo Mads, imbis na himutang na na! Tara mo! Ay mo ina, sige nak, tuloy mo! Mads, relax lang, Mads. Sus, ginuon ko ano. Te, hilumay mong baba ba? Unsa makamasoy, imbes na sa sementeryo, sige may nung kag pangasaba. Huwag ka nang magalit. Lagi! Paghilom diha! Si Paon ta karon! Nak, pasinsay lang ni mong lula. Kabalo naman kay, nga anak na juda yung baba. Nak, ngano ikaw pa man ang ikuhan, nak. Lagi ko na una, gibadlungan man! Ma, paghilom ra gud diha, ma. Te, isipir sa imong kuan baba kay saba na kayo. Mads, relax lang Mads! Nak, pasagdahin na lang na imong lula, nak. Ing anak jud na pagtiguwang na. Sige! Ayaw ko pamilawa ha! Bantay lang ka! Te, paghilom lang ba? Naunsa man ka? Nakasot ako na eh! Kaya ko na po! Imuwaging apo no, maong tagay kalinaw ba? Nak, unta magparamdam ka sa amo, ah. Nak, pasayloa jud mi si mama. Wa jud na mo nabantayan na unsay mong nahitabo karon. Dong! Pasaluan na mo makikinig ka na dong! Mads, unsa dagi kamatan si mga Apo Mads? Ay! Nabangga ng babaw! Badlungon magod! Ah, maudi ay. Ayaw po nagkasab-ipod. Ah, basta bata, badlungon! Kasukan dyan! Nak, ay jud paminawa ang imong lula. Sige! Ayaw di ko paminawa! Te, paghilom ba? Kalagon lagi ka unyang gabi lagi ah. Testigyan ka lang! Gusto ko lang sa mulula ha! Mads, ilumay mong baba ba na unsa man ka uy? Ay pagbuhat, kaya ako na po! Imuwaging apo no, maong paghilom na diha ah. Nak, ubanin mi sa imong papataga-adlaw, ha. Ayaw mi pasagdi. Bitaw nak, di jud ka na mo makalimtan. Balag kalimtan yan imong lula oh. Tay sige rag yaw-yaw. Sige! Testigo kalente! Lab, muli lang ta kay saba kay mama oh. Tara na lang. Muli labi ha! Asi babat to diri ha! Patay! Natanawa lagi ba? Jangan man! Hadlo ka at tumadsoy! Ay, salamat! Wayo ta mabsan! Asa mo ni? Tabang! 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 Patay lab. Love, tara love. Hadlo kay love.